Abi na padayon ta mga igala sa atuang nga mga buhatuno ni ining kabuntuhon adlaw karon nga Lunes pizza 20 unsa man tarong adlaw mga igala sa tarong pizza 22. Okay no, pizza 22 na mga higala sa atuang kalendaryo ug padayon kita sa atuang nga mga pagpangalagad. Okay no. So, kumusta naman mo din na mga higala, ikapilam na taron ka adlaw sa ato ang pagnovena, no? Ubay-ubay mga higala nga mga tao ang nanimba, no? Pila naman taron ka adlaw, daghan ang mga adlaw mga higala, no? Pizza 22 naman ron, sa ato pa 23, 24, ikapito na, no? Ikapito na karon mga higala nga pagsaulog nato sa kanang gitawag nato og misang gabi, no? At may isang gabi ka na ang gitawag nato sa English o Misa di Gallo, Mass of the Roster. No, ari na tayo mga higala sa ato unang-una. Ari kita mga higala sa ato ang ari ta sa ato ang CBCP News. Lunes mga higala, Bishop Marcelino Maralit, no, may bisita, no? Ang obispo sa Laguna may bisita sa mga kabaranggayan sa iyahang mga misa sa Binyan, Laguna. Ano? Sa ito pa special good ka itong mga barangay dito mahigala, no? Kay kuan man gyud kanang mismo magyung obispo mo may bisita dito aron na mapahigayon ang misa diha mismo sa ilahang mga kapilya, no? So mga mo na gyud ang higala nga tahas mangyud sa mga magtutudlo nato nga mga kaobispuhan nga dad-on gyud ang mga pagtulunan ni Kristo ngadto sa katawhan. Gani gihimo kini ni Bishop Maralit, no? Bishop Maralit sa Binyan, Laguna. Bino padayon ta mga higala ato di ay nga ato nga tibayaon usab og may muto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata ug ingon usab ang tanan gyud nga mga kaparian, no, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, especially ang atong mga igsoon dinha sa secure akong mga classmate, no, dugay na akong wala mag-greet akong mga classmate na higala, no, si Bishop Ubing Masyon, si Father Ubing Masyon, si Padre Dami Hiramis ug ingon man usab si Padre Tuntun Arnaiz kauban sa iyahang pare din kaabang pare din sa kining Batinggil. Ayan, no, nahala, no. Bino padayon ta mga higala sa ato kumusta naman dayon mga lay ministers nato, no? Simba jud mo kada Domingo ha. Mga lay ministers kay sus og dili mo manimba pagkalisura kay pare kay daghan kay mga taong manimbahay unya walay makatabang pagpakalawat, no. Kay kuan ba ning ato mga lay ministers may higala extraordinary minister of the Holy Eucharist, no. Mo sila ra gyud na walay laing makapakalawat nga laiko, sila ra gyud na, no, walay lain mo na nga akong awhagon ang atong mga lay ministers nga panimbag gyud in taon mo ha agwantahara ang kakapoy pag sayo ra mo katulog ako mosayo man jud ko katulog usay gani matulog ko alas 6 pa, no, makamata ko mga alas 12 magisod na hinoon kung katulog pag-abot ng mga alas 12 kay murag nasobrahan na ba, pero at least kondisyon na ang lawas, kondisyon na, no. Abi no areta mga higala sa ato ang CBCP News, Bishop Marcelino Maralit may bisita sa mga komunidad dito sa Binyan, Laguna. Dito sa Dubai, another misa ang gipahigayon ni Cardinal Jose Antonio Tagle. Gani sigon sa estimate o bana-bana niabot yun ang tag libulan 30,000 kapin ang mga nisimba sa iyahang misa di Gallo ang kadlawon dako dito sa Dubai. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug padayon kita sa ato ang katikisem, no. Ari na kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon mao si Saint Peter Canisius. Saint Peter Canisius. In 1565, the Vatican was looking for a secret agent, no, nangita usab og secret agent ang Vatican. It was
shortly after the Council of Trent, and the Pope wanted to get the decrees of the council to gusto nga ipadala, no, ang council nga to sa mga European bishops. Unya muna nga nagkuan sila ka ng covert operations, no, covert operations. Muna nga usa ka secret agent ang ilahang gipadala nga mao si Saint Peter Canisius. O pinaagi kang Saint Peter Canisius, daghang kaayo sa mga provision nga na matud pa nahulma panahon sa Council of Trent ang napaabot sa mga kaobispuhan. Tungod kay niadtong mga panahona, delikado ba kayo ang matud pa lagi biyahe. So muna nga kinahanglan nga ang magdala niing mga mensahe dili klaro kayo nga iya simbahan, murag gipaagi ba og mga gitawag na itong mga negosyante, no, nga man nag-travel pag-abot dito mapadala gyud ang mga mensahe gikan sa Council of Trent paingon kanila. Ug ang matud pa ang mihimo niini mao ang secret agent sa simbahang Katoliko nga mao si Saint Peter Canisius. Ala, no? Padayon ta mga igala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Ala. Ari na ta mga igala sa ato ang katekisem. Bino kagahapon ang ato ang kining gitawag og topic, the transmission of divine revelation. Noon niya usa di ay sa mga pamaagi nga mapaabot sa mga katawhan ang mga pagtulunan nga balaanon gikan sa Ginoo, mao ang gitawag og apostolic tradition. Pero aduna pagyulaing paagi ug kini mao ang sacred scriptures. Sacred scriptures and holy scriptures and sacred tradition and holy scriptures then are bound closely together and communicate one with the other, for both of them flowing out from the same divine wellspring come together in some fashion to form one thing and to move towards the same goal. The same goal. Ano? Ato pa, adunay ikaduhang paagi nga napaabot ang balaang mensahe ngadto sa katawhan. First is sacred tradition, and then niabot ang holy scriptures. Sa Dei Verbum kini nagkanayon, each of them makes present and fruitful in the church the mystery of Christ, who promised to remain with his own always to the close of the age. Matud pa sa Matthew chapter 28 verse 20, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa kahangturan. Sa ito pa, kining sacred tradition o holy scripture, kining balaang kasulatan, no, kining gitawag na itong Biblia, nahimo nga pamaagi usab aron nga mapaabot ang mga mensahe sa Ginoo nga ato kanila, no. Sa ato pa, there are two distinct modes of kining transmission. One is sacred scriptures, and number two, kining gitawag nato og holy sacred tradition, ug ang ikaduha mao ang holy scriptures. The holy scripture transmits in its entirety the word of God, which has been entrusted to the apostles by Christ the Lord and the Holy Spirit. It transmitted to the successors of the apostles, so that enlightened by the faithful preserve, expound, and spread it abroad by their preaching. Namunay kining gitawag natong sacred tradition. Apostolic tradition and ecclesiastical traditions. Tradition is to be distinguished from the various theological, disciplinary, liturgical, or devotional traditions born in the local over time in the light of tradition. In the local churches. Those traditions can be retained, modified, or even abandoned under the guidance of the magisterium. No? The interpretation of the heritage of faith. Okay, no? Ang pagsabot sa kabiling pagtuo. The heritage of faith entrusted to the whole church, the apostles entrusted the sacred deposit of the faith contained in sacred scripture and the sacred tradition to the church. By adhering to this heritage, the entire holy people
united to its pastors, remains always faithful to the teaching of the apostles. So the brotherhood to the breaking of bread and prayers. So in maintaining, practicing, and professing the faith that has been handed on, there should be remarkable harmony between the bishops and the faithful. So sa may pagtulon-an ni mahigala, no, nga ang kining kinibang gitawag bito nato ang pagbansay, no, ang pagbansay sa matud pa kining gitawag natong harmonious relations, harmonious interpretation of the gospel is entrusted to the bishops in harmony with the faithful. Sa ato pa ang mga kaobispuhan manudlo unya ang mga faithful usab mudawat gyud niini, no, aduna bay matud pa remarkable harmony between the bishops and the faithful, no, una nga ang mga kaparian usab nga mao gigitahasan sa pagdala ngadto sa katawhan sa mga pagtulunan nga gihatag usab sa gikan sa depository of faith, deposition fidei, pinaagi sa sacred scripture of the holy, sa secret tradition o sa holy scriptures. Kinahanglan nga pinaagi sa ilaha usab nga kinabuhi ug sa pagpadayag nila sa ilang pagtuo, dali kayong masabtan sa mga katawhan. O, yun no? Nga sayon kayong sabton sa mga tao, pinaagi sa mga maayong kinaiya nga gipakita sa mga kaobispuhan o mga kaparian ug aron ang mga katawhan usab nga naminaw niini masayod nga kinasing-kasing ug gikan gyud sa Dios ang maong mga pantulunan. Klaro ha. So na nga giawha gyud kitang mga katawhan nga musimba gyud ta. No, kay unsaon man nato pagkabalo sa mga pagtulunan nga gitudlo gikan sa simbahan, pinaagi sa mga kaobispuhan, pinaagi sa mga kaparian, kung dili kita musimba o dili kita maminaw sa mga pagtulunan nga gitudlo. No? So na nga isip kanang magisterium of the church, the task of giving an authentic interpretation of the word of God, whether it's in written form or in the form of tradition, has been entrusted to the living teaching of the faith office of the church alone. Its authority in this matter is exercised in the name of Jesus Christ. This means that the task of interpretation has been instructed to the bishops in communion with the successor of Peter, the Bishop of Rome, the magisterium. Yes, the decision is not superior to the word of God, but is the servant. Sa to pa, ang word of God, no, maungyod ang pinaka pag mga gigikanan sa mga pagtulunan. Dili kita malimot yan, no, nga ang pulong sa Dios, pero wala gina ang mga gipangtudlo sa mga kaobispuhan sa sacred tradition dili gyud musukwahi sa pagtulunan nga gitudlo sa holy scriptures. No? So doon naman ko'y mga pipila, mga higala, labi na mga laing pagtulunan nga musaway ka nato, kaya doon na kuno kita yung mga pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia. Of course, dili tanan literally nito mabasa. Pero sigon sa atong mga pagtulunan sa Katolikong simbahan, ang gitudlo sa sacred tradition o ang gitudlo sa magisterium dili gyud pwede nga musukwahi sa holy scriptures. In other words, gibantayan gyud sa mga magisterium nga ang ang naghimo sa mga sagradong tradisyon nga dili gyud mo matud pa musupak, no, dili gyud musupak sa gitudlo sa simbahan ang nagitudlo sa sa matud pa santos nga balaang kasulatan ang gitudlo sa sacred tradition ug sa kining gitawag natong magisterium, no? So doon ay maingon yan ang gikuan gid na matud palagi giampuan gid na gipangayuan gid na og kining gitawag nato og gitawag ba sa in English og guidance of the Holy Spirit nga ang itudlo sa magisterium o sa mga kaobispuhan, sa mga kardinales ug sa Santo Papa dili gyud na musukwahi sa pagtulunan nga atong mabasa sa balaang kasulatan. So baka ato ginang gipaningkamutan, no,
muna nga ang laing mga pagtulunan lagi kay ang ilaha laging pagtan-aw sa Biblia literal interpretation man lagi muna nga usahay dunay mga akusasyon nga ang ato kuno mga pagtulunan dili kinutlo gikan sa Biblia. Lahi man gud nang kinutlo o binasi. No, do na magoy kalainan na siya, no. Binasi kanang gitawag natong kinutlo literal gid na. Pero kanang binasi dili man tuod mabasa pero ang pagtulunan anaa. Klaro? No, klaro kanang litha kanang gitudlo sa mga kaobispuhan kabahin bitaw sa gitawag nato og kanang gitudlo karon sa mga kaobispuhan nga matud pa kini bang against sila sa political dynasty. Ano? So doon ay maingon nga nung nanudlo man sila na nga wala man na mabasa sa Biblia. Wala lagi literally mabasa pero base ang pagtulunan niya na base sa Biblia. Panalitan nun sa mga pagtulunan na kana nga daang paghigugma nato sa atong isig katao. Kana daang paghigugma nato sa atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Usa kana ka pundasyon nga diin maigo gyud mga higala ang gitawag nato og political dynasty kay kana bang suluho na sa usa ka pamilya ang pagdumala sa usa ka lungsod o usa ka nasod o usa ka matud pa syudad usa ka na kadako kaing tentasyon alang kanila no nga ang ilang kaugalingog kaayuhan lamang mo ilahang tanawon no so man gitawag nato nga murag ma-jeopardize ang common good nga imbis nga ang kaayuhan sa tanan maoy ilahang unahon may puruhan nga ang ilahang selfish motives alang sa kalambuan sa ilahang kaugalingong pamilya maoy mopatigbabaw no kay in always and ever as a good leader you should always be concerned about common good. So kung kamukamo na lamang din ng mga pamilya, basin ba kung makompromise na hinoon ang kaayuhan sa tanan in favor sa inyohang kaugalingong kalambuan. No? So na siya. So again, sa itong pagpadayon, ugmang adlaw mahigala, no? Padayon gyapon kita sa atong mga katikisem, pero ang atong katikisem at mga higala, usa ka na kapaagi nga diin mapaabot usab no ang mga divine revelation ngadto sa mga tao pinaagi usab sa ginagmay nato nga pagpasabot. Okay? Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.